Tibay gining kuan no. Ha? Luminos no. Luminos kay Kasi sila ba? Sa ilaw. grabe dugaya mag-surrender eh. Isdaan niya. Kaon to kuha gapon? Oo. Pabuhi man. Wala na po. Siguro na taga gid maayo ba? Grabe. Tingala ko itong mga pambot na gagi oh. So na sila. Ang malapit na siguro. Doon na ginaw kaya kuha na akong isda oh. Taga ako kanina pag kuha niya bigla nagaan ba? Bigyan ako ingon ka nga nasabit. Pagbira ko aduna. Ingon man ka nga nasabit, ko wala man. Takas. Kuha na siya, Paul. Dito na siya sa ibabaw naglaro. Yes. Dito na siya nagaganon-ganon. Kapagod ni guys. Ingatan mo lang pag magganon siya okay baka magpunta doon sa ilisi ba. Dito naman niya sa ibabaw. Kaya na lubid nagakuan. Meters. Tira? 10. Daan. Gahi mo kayo.
Last na yan. Ayun o. Saan? Saan? Ayun, laki o. Picturean mo, Bon. Videoan mo. Di, malayo mo siya. Di mga kuhan. Ayun o. Talakitok tol. Laki talakitok pa. Umuwi ko na. Oo. Masyadong talakitok. Biyad. Sige, ingatan mo tol. Ingatan mo. Laka. Bon. Sige, sige. Biyad di, biyad. Woo! Woo! Mamaw! Guys, kita nyo? Woo! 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 Laki guys! Okay na. Kina. May gani, wala niya nakakuha ng nylon ba? Oo. Grabe ka igipon ito. Kahit Yun na gani. Guys, oh. Laki. Kuhan. Mga hapit mag-10. 10 kilos, no? Oo. Pero. Pagod. Dalawa ang tama. Tatlo. Tatlo talaga. Puta lunok niya talaga tulo. Wala. Wala, sabit lang. Sabit lang siya. Hindi, Kain niya isa. Using my luminous 500 grams. Tik-tik. Whew. First time ko guys, malaki. Thank you. Sige. Guys, oh. Woo! Thank you, Lord.